Sa dakbayan sa Lapu-lapu, 20 ngadto sa 50% lang sa mga tinunan sa mga pribadong tunghaan ang nakapa-enroll karong tuiga. Siluan mayroon dina sa report. Kay usa ka buwan na lang magsugod na ang klase, misiguro pagpalit og laptop si Cristina Danyo aron may magamit ang iya mga anak pagbukas sa klase karong Agosto 24. Grade 2 o grade 7 ang iya mga anak ug pulos anaa sa private school. Tinguha man sa mata ginikanan nga mahatagan og maayong kaugmaon ang ilang mga anak, busa maningkamot sila nga mahatagan og maayong edukasyon bisan pa man panahon sa pandemya. Kay lisod man kung dili pud nimo tagaag chance imong anak sa pamaagi nga inana nga online class nila, di pud niya ma-experience. Manang balag galisod, maningkamot na lang pud ming makahatag bisang mga anak. Apan dili tanang anaa sa pribadong tunghaan ang padayong makatungha karong Agosto 24. Base sa data sa DepEd Lapu-lapu City, 20 ngadto sa 50% lang sa mga tinunan sa private school ang nakapa-enroll na. Samtang sa mga public school, ilabi na sa elementary, 91.35 ang enrollment rate. Samtang 101.19% ang high school. We don't know kung unsa ang stand sa parents, no? O musalig ba sila ingon ana nga online, blended learning modality. So nya magbayad sila dako. So ila sigurong palabyon lang sa tingali ni. Mao na basta ang trend karon nga amo nakita. They transfer to the public school. Aminado ang OIC Schools Division Superintendent nga medyo lisod kung pulos online learning ang delivery sa klase. Gawas nga hinay ang internet connection, dili usab tanan ang adunay laptop o computer sa ilang panimay. Na ay online learning delivery, naapoy modular, yan ay blended, then naapoy mugamit og TV and radio. Kuan siya, mix siya. A mixture of this learning modality. Uban ni Godfrey Relian, Luan Merondina, Balitang Bisdak.